Nakahuman tuod ta sa ato ang kurso dito sa Pilipinas sa 4 ka tuig pero wa na to gipili ang pagpatrabaho base sa ato ang eskwelahan dito sa Pilipinas. Ubanay ko ninyo kay naa ako diri napadpad sa Riyadh, Saudi Arabia para maningpad og buhaton tanan para lang sa ato ang pamilya. Dito manggod sa Pilipinas lisod kaayo og grabe gyud kamahal sa pamalitunon. Og usa pa sad grabe ang qualification. Oo, nakahuman ta dali ra ta makakita og trabaho. Pero ang ato ang kalaay gamay kayog sweldo. Mura ra gihapon tag wala mo eskwela, mura ra gihapon ta og wala makahuman og kurso. Pero ato ang gipili ang pagpaningpad diri sa Riyadh, Saudi Arabia. So ako trabaho diri usa ko ka housekeeping, tanan akong buhaton para lang malimpyo ang maong area. Lisod man kaayo buhaton pero kay bawta nga para sa ato ang pamilya labi na layo ta sa ilaha. Pero sige lang ang ato ang gibuhat para gyud ni sa ilaha. Mao nang karon lisod man kaayo pamalandungon nga agubang tawo o siyempre sa mga kaliwatan nato. Sila ang number 1 nga modaon sa atoa para kita dili makapadayon kay gusto nila di sila malabuan ang ilang kalipay nga mag-antos ta para sa ato ang matag aldaw nga kinabuhi. Mao na nga dili gyud nako ikaula o nga akong trabaho diri nga tigkuskus ra og bawol, tigmap, tiglimpyo sa mga table ug uban pa nga trabaho unon. Kay tungod kani ang akong gitrabaho mas lami ni sa pamati kaysa didto sa Pilipinas. Kay dire kumpleto ang imong sweldo, libre tanan, balay, biyahe ug uban pa. Mao na nga pasalamat gihapon ko kay tungod ani akong trabaho nakaya nako provide ang akong pamilya labi na sa akong ginikanan sa akong igsuon. Unta nga magpadayon gihapon ang ato ang pagpanarbaho nga dili lang gyud ta hatagan og sakit sa atong panglawas o hatagan gihapon ta og kapiskay sa ato ang kalawasan. Kinsa man tong mga OFW nga nag-antos para sa atong pamilya, kumbati ra gihapon ta og laban lang ta para sa ato ang pamilya. Kanang ubang tao ayaw na ninyo paminawa kay tanan nila ang gipangistorya, wala na sila kabalo og unsa gyoy tumong sa ato ang pagpanarbaho, pagpalayo kanila. Mao na nga amping lang ta kanunay og padayon ang ato ang maayo nga gibuhat para sa ato ang pamilya og para sa ato ang kaugmaon. Og diri na lang taman og amping mo kanunay. Ug unta makita-kita pa ta sa sunod natong video. Ayaw kalimot sa pag-like, share o subscribe sa ato ang YouTube channel. Amping mo tanan og God bless kanunay.